Naguna-una ba kita na kita mga kinisahan? Mao kini ang pinakauna sa tanang mga pangutana nining tuig sa Misyo at Gentes. Nining modernong panahon, posible manggod nga ang kadaghanan nagunahuna na nga mga butang nga nakabot sa kinabuhi. Ang kadaugan o mga kalipay sa kinabuhi nagagikan lamang sa ilang kaugalingon paningkamot. Nalimot na ang kadaghanan nga ang tanan. Oo, ang tanan gasa gikan sa kainasan. Nining atong tinuig nga pagpamalandong sa katapusang mga pulong sa Ginoo. Atong tan-awon sa makausapa ang dagway sa pinakadakong nga gasa, ang gasa sa kaluwasan nga nanukad sa gugma. Sentro sa mga pamalandong ang gasa sa pagtuo nga nadawat natong mga Pilipino. 500 katuig ang milagay. Uban niining ang subok nga kamatuoran nga daghan kanatong mga binunyagan ang nagpabilin na kutob lamang sa pangalan o ang pagtuo nga nadawat dili makita sa kinabuhi nga gipuy-an. Dawat Ginoo ang kanunay nga naghangyo sa kadaghanan kanato. Hinumdumi intaw ako. Tataw pa ba nga ang Pilipinas na ilan nga Pueblo Amante de Maria? Kini nga paghulagway sa Pilipinas isip nasod nga nahigugma kang Maria magtukbod unta nga kita mamahimo misyonero sa nagadaiyang lugar. Sa atong pag-awit sa Maria Reyna sa Pilipinas, atong unta gayon ngay panuon. Sa atong mga kasing-kasing ang iyang anak, ang pag-antos sa iyang anak, ang paghugugma sa iyang anak. Tinuig usab o tuig usab ni San Jose. Mao nga atong pahinumduman ang atong mga kaugalingon nga kaumaon sa matagbanay nanugad sa panpaningkamot sa mga kinikanan. Si Kaupil ba? Gideklarar na usab sa Santo Papa ang tuig sa kalipay diha sa gugma sa pamilya. Ang gugma sa matag Kristohanong banay manukad punta sa gugma nga midagayday gikan sa krus. Bitbit o gipuy-an ang Sagradong Corazon ni Jesus sa tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Sa kalibutan nga nagsigi og kabag-o o kamoderno, kita ang makanunayong magsugod sa pagpakaylap sa magkausapa sa atong Kristohanong pagtuo. Uban niining mga kasaulugan sa Kristohanong pagtuo ang kasamtangang realidad sa pandemya. Nining panahon sa COVID-19, ang kadaghanan na hadlok o distansya tungod sa hulga nga dala sa maong sakit. Apan kung natong nabantayan, wala pinungtad ang maong awhag alang sa mga miyembro sa pamilya nga kanunay nga nag-uban sa usa lamang kabanay. Lisod ang pagdistansya, lisod ang pagpahilayo, o lisod ang pagbiya. Kanunay kitang nagita sa presensya sa usan-usa. Kanunay nga giuhaw sa mga butang nga buot kaputon. Ug daghan ang kaayo ni ining matang sa kauhaw. Sa pinakalaog nga kauhaw sa matang tao, ang Ginoo lamang ang magatagpaw. Sa atong pagsulod sa bagong panig sa atong Kristohanong pagtuo, isip mga Pilipino, atong bitbiton ang kamatuoran
nga natuman na ang unang bahin sa misyon ni Kristo. Sa dihang siyang ipuyog uban kanato niining kalibutan. Ug tahas nato ang pagpadayon niining misyon. Kita nga mga gigasahan sa pagtuo. Ang upaambit niining samang gasa ngadto sa uban. Ug sa atong pagbuhat niining tahas, atong itugyan ngadto sa amahan. Ang atong pagpaningkamo, atong itugyan ang atong hiniusang espiritu, ang lig-on nga Kristohanong pagtuo. Pangayoon ta samahan nga sa makausapa, buksa niya ang atong mga kasing-kasing ug tandungon kini sa katapusan 7 ka mga pulong sa iyang anak dito sa krus. Mga igsuon, atong pamalandungan ang 7 kakatapusang pulong ni Jesus ug ang nahiunang mga pulong sa iyang pag-amon. Amahan, pasaylo sila kay wala sila masayo sa ilang kibuhan. Nga pagabanbaton ni Brother Adrian Cabanna.